Welcome back sa akong channel, guys. So sorry kayo kung ang introduction kay hamos kay naong. Actually wala pa ko ligo kay akong klase ganinang 10:30 na postpone, charot na postpone kay wala si sir, absent daw siya or na siya gilakaw. So akong next nga klase after 10:30 is 7. So mga unya na kong 5 maligo kay mga unsa ba mang oras ron, mga 3 pa kapin. So unya na pa koy mga 1 hour ka pen or 2 hours bugo og math. So balikan na tamo niya if ready na ko padulong sa school og ipakita na ko kung ako dapat nag-school. So see you guys later. So hi guys. So malare ko ligo, nakahimol na si Apollonia. Excuse me sa akong kilay nga walay shape char. So unya mo ato na mi taod sa eskwelahan mga 4 pa or 5 na mga 6 mo ato mi. So I'll see you guys later. Abot sa akong amiga. Bye. So update day guys, wala day mi klase. So nako diri sa boarding house sa akong amiga kay gahuwat ko sa akong sundo. So mo na siya akong amiga. Hi. Ano yung boarding house? Ginoo ko rin, baka mawala pa tuyok dam, no? Dili, kay wala sila choice. Mga lang tanawon. So, nangita mo abangan na andre dapit sa PAC. Pangitalang ninyo. Ay, mapa-introduce ko. Murag puwa na gate. So, mubalik ko og maabot na akong sundo. So, bye-bye. Update day guys. Hapit na mo rin itong sundo. Hi. Excuse me, second lang. So, saan ang oras adam? 8:06. 8:06. So, mga 8:30 na nato dili. So, tagad-tagad lang jud sa kay wala say plite pauli. Tay kwarta piso na lang na sa akong pitaka. Magmukbang tadam. Sige. Magmukbang mi og na mi kwarta. Yes. Sa mga kailan din yung tour ko, please like and subscribe na ha. Sige. I-update na sa mo kung maabot akong sundo. So, bye-bye. So, hi guys. Tanong akong sundo sa mga ko. So, bye-bye. Buyers! Idang alidang! Morning! Morning! Idang! Morning! So, welcome guys! Nauli na ako. You can sa eskwelahan. So, i-close na ko ning vlog. Thank you so much for watching. Please like and subscribe if subscriber na mo. So, bye-bye! See you tomorrow!